Ang pagkatawo ni Juan nga tigbautismo. Lucas Kapitulo 1 versikulo 57, 66. Anya miabot ang panahon sa pagpanganak ni Elizabeth, ug nanganak siya og lalaki. Sa pagkadungog sa iyang mga silingan ug mga paryente kon giansa siya pagpanalangin sa Ginoo, nakigduyog sila sa iyang kalipay. Sa 8 na kaadlaw ang bata, mitambong ang mga silingan ug mga paryente sa pagtuli kanya. Zacarias anta ang ilang ingalan kanya sama sa iyang amahan, apan wala mosugot si Elizabeth. Mingon siya, dili mahimo, kinahanglan nga Juan ang ingalan kanya. Mingon sila kanya, apan wala gayod kamoy paryente nga sama ni ana og ngalan. Ug ilang gisinyasan ang amahan kon ansay iyang gusto nga ingalan sa iyang anak. Misinyas siya nga hatagan siya og sulatanan. Ug dayon misulat siya, nganli siyag Juan. Natingala gayud silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Gikodaan ang tanan niyang mga silingan ug mikaylap sa tanang dapit sa mga kabukiran sa Judea ang balita mahitungod sa maong panghitabo. Ang tanang mga tawo nga nakadungog nini nakapamalandong ug nakapangutana, ansa man kahakining bata inagkadako na niya. Kay klaro kaayo nga ang gahom sa Ginoo ana kanya.